21. Salmo kapitulo, Psalms 91. Huto na ito igbasa, 1 to 16. Manindog ta mga igsuon. Psalms 91, 1 to 16. Ang mudangop sa labing halangdon og magpabilin ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manglalaban og panalipod, ang akong Dios og ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako og dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod og magbantay kanimo, dili kaunya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa ngitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mapukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran na 10 kalibo. Gayud napulo kalibo libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mumang dalangpanan ang Ginoo nga labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga maabot duol sa imong pinuy-anan. Pabantayan ka sa Ginoo sa iyang mga anghel. Aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon, sapuangon kanila sa ilang mga kamot. Aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin, mga mapintas nga leon og mga bitin nga malala. 14. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako og panalipdan ko kadtong ila sa akong ngalan. 15. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila, mag-uban ako kanila. Sa dihang sila anaa sa kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayod sila. Magampo ta. Amahan namo, ikaw ang Dios nga tag-iya sa hangin nga amo gihapong naginhawa karon. Nagpadayon ang among kinabuhi hangtod karong adlaw og amahan wala gyud minasayod kanus alang kinikutob. Magpasalamat kami nga samtang naa pa mi kinabuhi, may kaalam usab kami og makalihok, makalakaw, makabuhat sa bisan unsa, makakita, makadungog, makasulti. Salamat kay Lord nga nadawat namo ni diha kanimo. Amahan, gigamit namo ang mga gasa. Dili sa paghimaya kanimo, dili sa pag-priority nimo. Apan o Dios tungod sa among kaugalingong tinguha, kaugalingong kalipayon, mao nga pasaylo ami amahan. Karon tuguti o Dios nga masabtan og ayo sa matag usa ang kada sitwasyon nga amo karong giatubang sa kinabuhi. Nagampo ako Lord nga gikan sa tanan nga may kinabuhi gininhawang ni akaron sa tanan maabot nining mga mensahe, mahimong matin-awan gayod sa imong mga pagtudlo. Salamat kaayo nga magpabilin nga ikaw ang among amahan. Bisan kong magkinabuhi mi usahang murag walay amahan. Salamat Ginoo nga dili ka mopakya sa imong mga saad, ang imong gugmang walay paglubad. Magpabiling bag-o adlaw-adlaw sa among mga kinabuhi. I-bless kami karon pinaagi sa imong mga pulong. Madawat gyud namo ni og dili masayang sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, ang among hari, Ginoo ug mangluluwas. Amen and amen. Magpanglingkod tang tanan. Karon nga kabuntagon ang atong hisgutan, giuluhan diha mahitabo ang dili angayng mahitabo. So palihog lang ko og badlong isa ras kamot. Isa dayon nimo imong kamot kung ang imong tapad mag-cellphone. Ina pastor, para makabalo ko. Nganong ingani ta because gusto lagi gyud nako, gusto gyud sa Ginoo ba nga ang iyang mga pulong dili makawang. Kay dali kay tang moreklamo, dali kay tang manghilak panahon sa
mga kagulanan nga dili unta nato angayan nga masinati. Dali kayo tang manghila kung natas kalisdanan nga kita mismo maoy nagmugna. Dali kayo tang mga guol sa mga butang nga manghitabo sa atong kinabuhi, resulta sa atong kaugalingon nga mga desisyon. Bahala na lang gyud mo, awayon gyud ko ninyo kanunay. Basta kay magsulti gyud ko sa pulong sa Ginoo. Nagampo sad ko kon kabubuton sa Dios. Wa ko kabalo si Pastor Alwin man to. Niya sunod gitawagan pod si Pastor Million, tawagan pod to si unsa ka ni si Pastor Rere. Kay ang Lapu-Lapu sa tong island, Olango Island, mara po nagpanglaw, develop na ba? Ay simbahan dito, unya galisod og ayo ang katawhan kay wala sila'y pastor. Sabot mi sa akong asawa nga akong adtuon, ikaw mabilin dire, di pa siya kay naibata, daghan siya atimanon. Unya, wa ko kabalo ning ako ang mga kuan ba ni sila mang decide because need yun kayo po kay unsa pa ipaabuton. No? I-rescuehon, mangginang rescuehonon. So, mo to nga, ingana bitaw gyud kinahanglan ba, nagampo ko nga, og sugot si Pastor Alwin, kung siya gyud dito, siya mo'y mapada gyud dito. Og mag-meeting man to sila. So, nag-request man gyud to sila, mag-meeting diri sa Bohol. Unya, og mosugot, biyahe na. Duol mo kayo ng Olango Island, 25 replete, kung sakyanan, 700, 200 kung motor. Ato niya ta. Ako nang giampo. Pero, ang kabubuton sa Ginoo, ragay matuman. Now, basta gani og Biyernes, Sabado, musugot ragyog kog di ko katulog ana. Kay mao junay pinaka lami kayo na kong panahon. Gabi hangtod magkadlawon nga magsigi kog ampo, magsigig basas pulong sa Ginoo. Unya sigig pangayo kay kana bitang days of preparation, gikan kag Monday nagbasa ka, nangayog ka alam sa Ginoo, may mga walin na kang ipanghimo nya pag-abot sa panahon imo pag yung Lord mao bagyod ni ang para rong Domingo nga katulugan, cellphone-cellphonan ra nga mensahe Lord. Lisod jud siya. Ampo gyud sa Ginoo. Nya kanang nag-mix akong emotion ba tungod sa grabing daghan ng struggle sa atong church o sa matag pamilya. Nga murang nakaingon na gyud ko, grabe gyud kayo. Di man ko puko kahunat sa atong mga anak kay mo atraka pod ang ginikanan. Lisod kayo ba? Unya, pag manghitabuay na ingon ana, kinalisodan kayo. Muna nga, sige ko nagaampo sa Ginoo, ngayog kaala, ngayog pulong, Lord, unsa naman pod. Kining pag-ampo sa imong kauban nimo, sa imong igsuon, sa kauban nimo sa church, sa imong ginikanan, or sa imong mga anak, para sa imo, maunay gasa sa Dios nga manalipod nimo. Number 2, kining mga pulong nga imong nadungog, mauna ang answer sa imong prayer nga manalipod nimo. Nasabtan? Number 3, ang imong gipangayo ug ang imong gusto nga wala nimo nadawat, proteksyon na sa Ginoo diha nimo. Kay nasayod siya nga pwede nig-abot ana malipay ka pero maghatag Ginoo nagkadaot or makapahilayo ba nimo sa Ginoo. Nasabtan? Og number 4 mga igsuon, ang panalipod gyud sa Ginoo kanang imong desisyon. Kanang imong kaalam nga nakabalo kag unsay maayo ug unsay dili, wisdom na siya, protection ni Lord gikan nimo nga mo decide gyud ka. Ang imong desisyon mao nay panalipod nga gihatag ni Lord sa imuha. Pag mo wrong decision gani ka, pag mo gawas ka sa panalipod ni Lord, giingna na ka ni Lord nga di ka kaginhawa ilalom sa tubig, ganahan gyud ka dito, ayog i-blame si Lord sa unsay resulta. Kung naa ka sa kalsada,
kabalo ka nga para na sa mga vehicles, sakyanan, motor, dili ka dapat diha kay nay giandam nimo nga pedestrian, tuag yung ka dito, wala kay laing i-blame pag na-hit ka. Kung naa ka sa usa ka panimalay nga stricto ang parents nimo, ingnon gani kag ayaw, dapat uli, dapat ingon ani, dapat tinudon nimo eskwela, dapat focus ka. Protection na nimo pag mugawas ka sa balaod sa inyohang ginikanan, automatic na nga mag-ani ka sa on-site, mahitabo sa umaabot. So ningon diha mahitabo ang dili angayng mahitabo. Mo ni atong tun-an karon. Atong gibasa ang tibuok Salmo 91. Si David mismo paminaw. Si David mismo nagsuwat. If you read Psalms 91, ang verse 1 maoy uluhan sa tanang nagfollow, nagsunod nga verse. Ingon ang verse 1, He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So inigbasa nimo sa verse 2, mo na'y gasunod. Basa na po kagbalik sa verse 1, usa ka mo basa sa verse 3. Balik na po ka sa verse 1, usa ka matos verse 4. Balik na po ka sa verse 1, usa ka matos verse 5. Kay ang tanan nga gisaad sa Ginoo diha nga kaayuhan, nagagikan sa verse 1, He that abideth, he that dwelleth, nagpailalom. Siya nga nagsunod, siya nga nagpailalom, siya nga nagsugot sa Ginoo. Muna diha pareha man ni siya sa Deuteronomy chapter 28 verses 1 to 15. Nga basahon nimo ang verse 1, dayon unsay resulta kung imo nang sundon na as verse 2. Balik na po ka sa verse 1, kung imong buhaton ang verse 1, unsa pay lain yang resulta naa sa verse 3. Balik na po ka sa verse 1, imong basahon ang verse 1, ang resulta na kung imong buhaton naa sa verse 4. Ingon ana siya ba? Maupuning salmo. So do not claim these promises kung ang verse 1 di ni mo buhaton. Laro na ko ni mga Kristohanon diri sa Lourdes. Wala po ko kabalo, kanusa po ko mabuhi hangtod sa hangtod ba nga to ang panagkaubanay. That is why mintras magkaubanay pata ako dyan isulti. Ayaw i-claim ni nga mga promise. Dali raman kayo ta mo claim mo mga promise. Moingon na dayon ta, Lord, nagingon ka sa imong mga pulong sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you. Mao ba na? Ang pangutana, gisunod ba nimo ang ang nanglabay nga mga bersikulo? Because kinahanglan nimong masabtan ang context. Unsa man to'y gihisgutan? Niingon siya, ayaw mo paminaw sa lain. Diri ra nako. Nya mo pray ka, Lord, ingon kas imong pulong Jeremiah 29:11, pero lahi na ang imong ginapaminaw, lahi na ang imong priorities, kinabuhi dili na ang Ginoo. So mo ni ang problema sa daghang Kristohanon nga magampo. Mura kag nangawat ba? Tabangi ko, Lord, nag-ingon ka sa salmo nga manalipod ka nako, nga di unta ko masakpan ron. So, mauni, nya, moingon na din ka, nganong imo man tong gitugutan, Lord? May mga nagkasakit, may mga na-hospital, may mga sa panahon karon, sa unsa, di ba? Ito pa yung mga gipangkaog iro. Maglisod gani kag kiss, iro na noy mo kiss. Nang kanabita mga ingana, natay mga tigulang karon nga bedridden na sila, na ato mga batanon nga magdali gyud. Mao nang nagka-resulta na, ingon ana na. Dagan kitag problema karon. But ayaw suwayig ingna si Lord nga ngano. Ayaw siyag singla sa iyang saad. Lord, nagsaad kang proteksyonan ko. Ngano maning akong anak na ingon ani, nigawas gani sa proteksyon. Gitagaan kag kulambo sa imong papa.
Moskitero. Tuakas gawa sa moskitero na tulog. Muingon ka, Lord, nganong gipa akog lamok? Orang lisudag yun yung ispelingon. So mahitabo gayod, ang dili angayng mahitabo. Maunang dili ta makapangutana nganong gitugutan ni nimo Lord. Kay naghatag na siyag ayaw. So mahitabo gyud na siya. Ay nangutanan ako, Pastor, mausob ba ang hunahuna sa Dios? Ako siyang giingnan. Dili mausob ang hunahuna ni Lord og mausob ang iyang hunahuna. Duha akong tubag, no? Dili mausob yang hunahuna og mausob yang hunahuna. Pero sa pagkatinuod lang, dili gyud mausob ang hunahuna sa Dios. Kadtong ikaduha nga mausob ang iyang hunahuna, na ilawom to siya sa unang kinaiya sa Dios nga di mausob yang hunahuna. For example, dunay balaod ang Pilipinas, duha ang consequence sa maong balaod. Saman, example nga balaod, ayaw pangawat. Unsay consequence? Naa kay kagawasan or kung mangawat ka, mapriso ka. Mausob ba ang balaod? Dili na gina mausob. Lain-lain raog resulta. Okay? Munang gisulti ng daan sa pulong sa Dios kanang Deuteronomy, lami kay nabasahon, sa Old Testament muna siya ay suwat sa gugma. Because ang pagpaila-ila sa Dios sa iyang gugma, halos makita nimo tanan dias Deuteronomy. Ang Deuteronomy mao siya parallel nga mensahe sa Book of John sa four gospel. Padayon ta dire. So, ang iya diha ningon siya nga ang magpailalom, ang mudangop sa labing gamhanan. So, sabta nandaan before tamo ato sunod nga mga verses na ay naguna nga nag-ingon ang mudangop sa labing gamhanan. Pero kung dili ang labing gamhanan ng imong gidangpan, ayaw nagpag-expect atong sunod nga mga bersikulo. Nakasinabot lagi ta? Deningon siya, ikaduha, og magpabiling ubos. Ang word nga kanang ingon dia, remain. Ang word nga nag-ingong magpabilin, it means, pwede kang nagpailalom karon sa Ginoo, ugma kay Lunes, pailalom na pukag, asa ka. Munang naay word nga magpabilin. Kadagang Kristohanon, magpailalom ra sa Ginoo, tulo ra ka oras. Gika ra ka alas 9, abot alas 11, human wale. Pag human sa wale, makinabuhi na ng ilahan, nagpailalom sa ilang gusto. Kaya kung lisod kayong maminaw og wali kay sige kang kaigo, mas lisod gyud ning magwali ka. Nga ikaw mo'y awayon pagani. So, duha, mudangop og magpabilin. Sa King James Version, dwellet, kanang dwellet, magpuyo gyud. Naay kanta nga kanang ingod, hide me now under your wings. Actually, figurative na siya. Naday pa ko ang Ginoo. So, wings, it means protection. Nya unsaon man ka ni Lord? Hide me now under your wings. Pero tuwa kas pagpakasala. Unsaon man ka niya pag-protect dito? Nga ikaw may magawa sa protection sa Diyos. Hide me now under your wings. So what if ang pulong sa Ginoo ibutang nato? Mao ang nanalipod nimo, mao ang wings. Mao ang pako. Daw agila nga nagtabon sa iyahang mga piso. Nya gagawas ka. Naka sa gawas. Hide me now under your wings. Unya kay tuwa man ka ni gawas man ka. Pagka na disgrasya ka, Lord, asa man ka? Naatay bag-ohon, dili ta mahimong abusado sa grasya sa Dios. We know nga wala tay nabuhat parang maluwas ta kay si Kristo gayod ang naay gihimo og kompleto ang tanan niyang gihimo para maluwas ta. Pero abusado na kayo na sa kaluwasan, sa grasya nga atong nadawat, nga kabalo na kang di ko secure, diri diha gyud ka. For so many times, makadungog tagwali ni Sakeo. Nganong nahagbong si Sakeo, number 1 nga kinaiya, nangitag signal. Atos bintana, yang, kay naman ito kusog kayong signal.
Wi-Fi guro to siya na wala nakasulat sa Bible sa atong generation karon ba. Kumpiyansa kayo. Kumpiyansa kayo. Kanang nasimunta pa rin na kumpiyansa ra ba yung ka paminaw. Uyuga gyud na. Kumpiyansa kay sa hagbong. So sige nato nang maisgutan pagpahinomdom nga ang atong kinabuhi fragile, babasagin. Oy mga young people, ang inyong future fragile. Wa mo kahigmata unsa kalisod ang atong pamilya karon, maghimo gyapon mo ing anak kalisod sa umabot, labaw pa. Fragile na. So ayaw kumpiyansa. Dili ta pwede magkumpiyansa. Tanawa ni, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So unsay may tabo niya? Kay nagdangop og nagpailalom man siya sa Dios. Nagdangop og nagpailalom. Unsay sunod na hitabo? Ingon ang verse 2. I will say of the Lord, makaingon siya ngadto sa Dios, He is my refuge and my fortress. Kanang naa kaniya moingon gyud kang siya akong panalipod. Pwede di ay ka manudlo ra. Nga distansya ka sa proteksyon. Unya na diri ang kadaot dool na nimo. Unya moingon kas nagprotect nimo. Siya katuntua dito tuwa. To dito. Siya ang akong panalipod. Dili ka secure ana. So dapat naa ka sa iyahang proteksyon, usa ka moingon siya ang akong panalipod. Di kay tuwa ka sa sala unya moingon ka Ginoo ikaw akong panalipod. Ha? Pagsuroy. So, and then, my God, in Him will I trust. Asa mangyug ka mo salig? Humana tagisultian na pag mosalig ta sa tawo, guba gyud ta. Ang isyu karon sa atong nasod, mga igsoon, wala ko kabalo. Imagine ha, jersey ra to. Jersey ra. Magbuot ay mo, og nakakita ko nga, grabe legacy ingon ana, kita man gud pod nga naay nangamatay. Pero jersey ra to, akong gipost sa Facebook, gichatan din kog balindaghana. Hoy nganong gisimba naman ni Mos Duterte. Pastor man ta kang ka, ngana sila. What? Bahala mo diha. Dili. Grabihan, no? Grabe jud kayo. Wala man po sila kabalo sa akong kasing-kasing. Giunsa nako pag-ampo ang administrasyon karon. And of course, kitang mga anak sa Dios gitudluan gyud ta nga dili mo dumot. Pero sagdi ra ko galagot sa pagkakaron. Ano na si Muntapad daw, singisir na pero galagot na. Pero ang atong mahimo ampo. Now, ingon ang verse 3. Tanawang verse 3. Ang verse 3 nag-ingon, surely He shall deliver thee from the snare of the fowlers and the noisome of the pestilence. Sigurado yun. Nga painggawason sila, panalipdan sila. Basahon be? Suda, minisayon ka diha. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Unya, nga naman tong gipakiro? Unya nga naman tong nag-LBE man. Unya nga naman tong na-stroke. Unya nga naman tong daghang kitag pangutana. Oh, balik lagi sa verse 1. Gibuhat ba na nato? Kaya nga ni Anita, unang-una maghatod tag pagpasalamat sa Dios. Simbahon na to siya kay wa man poy laing simbahon. Ikaduha, ni Anita arong masayod ta sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Ginoo naghatag natog kasiguruhan, secured. Matingaman sad ko nga maminaw sa pulong sa Ginoo kasiyam mo inom og tubig og kapulo mangihi. Naay nadungga na sa wali. Unya gawas pa na humag pangihi pagbalik og sulod ka cellphone na. Naay nadungga na.
Sa verse 4, tabunan kaniya sa iyang mga pako og dili kagayod maunsa ubos sa iyang pagatiman. Kabalo mo maulaw, beta mo awit, ang mga awit ng kabalot ang dili na para nato. Kanang naghila ka, hide me now under your wings. Pero why basa-basag Bible? Why ampo-ampo? Pray for our nation, di mo apel prayer meeting. Under your wings. Then, ang iyang pagkamaunungon manalipod og magbantay kanimo. Unya ngano maning nahitabo ni. Now dili pud tanang kadaot resulta nga basig ni palayo, basig pagpakasala. Kay nay mga gialaw ni Lord aron ta tudloan. Unya masabtan ito na. Verse 5. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion. O sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw. Kita ba kusog kay tarong mo siagit kabay na ning, oy, magprotesta ta, oy, magrally ta, oy, mag-idsa revolution ta. Ang pangutana, preparado ba ka hunahuna kasing-kasing? Kay og mo civil war ta, pareho sa Israel. Bisag hagunoy ato ng panganon. Sa panahon sa Judges, sige silang ka-civil war, maunang lisod kayo sila. Kasagaran mga maluoy kayo ang mga kabataan, kadili lisod manggod mag-survive ang mga bata sa maong mga kapanahonan. Sulod sa 350 katuig, sige gyud silang civil war. Ug dili magaling sila mailalom sa ubang nasod, naa sila civil war, mag-unay ra sila og gera. So, mao bitaw nang the greatest weapon, mag-ampo ka. Pero lahi ra ba na mag-ampo kanay kalagot? Lord, karon na unta kutob na aron nga ugma, lahi na po'y presidente. Karon na lang unta kutob ng vice president aron lahi na po'y vice president. Lahi na po na. No? Nya nag-ampo tag kalinaw. Lord, tagaig kalinaw among nasod. Nya sig pangaway. Uy, naunsa day mo? Now, sa mga sakit nga mohampak diha sa kangit-ngit, sa kadautan nga mulaglag, panahon sa adlaw, verse 7, mahimong mapukan ang napulo, ang usa ka libo sa imong kiliran og napulo ka libo, libot kanimo apan dili ka maunsa. Grabe ang proteksyon, no? As I said, kinahanglan ka mobalik sa verse 1. Niunsa ang verse 1, ang mudangop og magpailalom sa Dios. Nga labing gamanan unsay sumpay. Verse 7, mahimong mapukan ang usang kalibo siyang kiliran og pulo kalibo. Libot kaniya. Baliktas verse 1, ang mudangop sa labing halangdon og magpabilin sa pagbantay sa labing gamhanan. Verse 8, makakita ka, makita mo, unya unsaon pagsilot ang mga daotan. Nya og silutan ang mga daotan, kuyog man pod mo. Hello? Dinaapil ka? Kaya man ka nagpabilin sa Ginoo. Imo ra ba pabilin, Lord, ikaw ra gid akong Ginoo. Ingon ang verse 9, kay gihimo mo mang dalangpanan ng Ginoo nga labing halangdon ang imong tigpanalipod. Verse 10, walay katalagman nga mudangat kanimo og walay kadaot nga moabot duol sa imong panimalay, sa imong pinuy-anan. Pagkanindutan yung verse 10, no? Na pastor, kalimti na lang tong verse 9 o verse 1. Oy, ari ratas verse 10 diretso. There shall no evil befall thee, neither shall any plague came nigh thy dwelling. Aron nindutan, no? Pagkanindutan, kisa man diri nangandoy nga, linaw na lang unta kanunay, lipay na lang unta kanunay. Nya tanan natong gikinahanglan, naarag yun kanunay. Kung inganay mong kinabuhi, wala pa na challenge. Warningan lang muna ako, ha? Ay okay raman ang church, kay mo accept raman ang church.
Okay ra ni, mga dili, mga magtotoo. Okay ra ni, okay ra ni, okay ra ni. Magpakasala ra tatanan, kay inig makasalata, magresulta, magbunga, amo accept ra mangyapon ang church. Warningan lang muna ako. Daan karon. Sa pagkatinuod lang og i-exercise nato ang discipline sa church, daghang di ganahan ani. Di na gani ganahan nga murag isog ang sound sa wali. Bisag sound ra na sa wali, samot nag mag wala no Marshall Lopod sa church, no? Verse 11. Pagbantay, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Kabalo mo? Si Satanas, mas kahibalo siya aning Psalms 91 kaysa anang naas imong tapad. Dito sa Matthew 4, gitintal si Jesus. Gigamit ni Satanas ang verse 11. Hangtod sa verse 12, gingnan niya si Jesus, ambak. Nagingon man ang kasulatan nga magpadala siya anghel nga musapnay kanimo aron dili masugamak sa bato. Kinsa nagsulti ana? Si Satanas. Sometimes ang mga anak sa Ginoo, ang mga Kristohanon wag gyud kay baw. Napay mga kanta ba nga sa garatag kanta? Moingon na dayon taog. And he said, "Come." Oh, what? Unsa ni tuno ana? Ang lyrics ana, all of you are weary, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest. Lami kita mo kanta ana. Pangutana asa man dapit? Mut lang. Si Gary Valenciano may nadunggan ako ana. Na? So, walay walig yun. Nga di yun kumuingon nimong basahan lagi nimong Bible. Kay basin di ay. Gialaw nis Ginoong manghitabo sa tanan nato dire sa kada pamilya kay wala na ta nagpailalom sa Ginoo. Kay feeling nimo ikaw ang Dios ug makaya nimong buhion ang imong kaugalingon pinaagi sa imong kusog. Delikado man mga igsuon ko. Ingon siya, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Now listen to this. Silang mga Hebro, kining mga Hudyo, pag kaning salmo, balak man mga awit man So, figurative siya. Dili literal nga naay anghel galupan-lupan nimo, nga nagkuyog-kuyog nimo. O pwede po nga literal. Listen to this. Ang angel, it means messenger. Messenger. Muna'y pinaka-meaning niya. So, pwede nga kini nga angel from heaven, nga gipadala, nga mostorya siya sa kapanahonan, kawa pa nasulat ang Bible. Then, pwede sa tao. Look at si Moses. Ningon si Lord, magpadala ko kang anghel maguna kanimo. Kaninyo. So, pwede nga kanang imong tigtambag nimo, tigbadlong nimo, gipadala na ni Lord. He said, to protect you along the way. Panalipdan ka. So, kanang imong ginikanan, pag magyaw-yaw, praise God, protection na. So, kung kauban mo sa church, magyaw-yaw, praise God, protection na naigipadala si Lord. Verse 12, sapuangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Imagine na ragon alalayan daw ka. Alalayan ka. Nga mo rin mga anak, kusok kayong musokol, sige ko no, panarbaho na mo.
While manarbaho mo, eskwela po. Nya kamo mo'y palit sa inyong pagkaon, kamo mo'y bayad sa inyong, kamo mo'y palit og gasolina sa motor, kamo mo'y bayad sa inyong pagkaon, kamo mo'y bayad sa inyong kuryente o tubig. Ingon si Lord na siya ipadala mo, sapwang mo alalay. Supernatural being, mga anghel. Pero wala sad ka nakasabot. Nga kini usab nagpasabot nga kana mga tawo nga nag-alalay nimo gipadala sabna sa Ginoo. And that is why dili ka confident ka nga okay ra ni inigabot sa panahon. Kay nga naman sige tang madunggan nga ang atong hope dili gyud siya maguba, but let us always prepare for the worst. Grabe ganing guliyang sa atong nasod karon mga igsoon. And di pa andam ang mga kasing-kasing o guna-una. Daghan nato gakabala ka, what if. Imagine na ragod kung magkagera ta, moingon na dayon, oy, genocide, kay gipangbumbahan ang source sa kuryente, ang source sa tubig, gipangbumbahan ang mga barko nga nag-deliver, o, nya kay makabuotak, mahitabo, yun na. Kanang mga naghatod, bitaw, nag-transport o mga pagkaon. Mo bitaw nga, gutom, yun kayo, nya kita kay pasayon-sayon lang ba. Pero, unsa daw to? Lahi ang ipakita ni Lord nga pagtagad sa iyaha. Munang siguro ang naa ka sa Ginoo. Pwede man nadawat nimo si Lord, yes, naa na kay kaluwasan. Pero karon wala ka nagpaulipon, wala ka nagpailalom sa security ni Lord. Tumban mo ang mga bitin, ang mga leon o mga bitin, mga mapintas nga leon o mga bitin nga malala. Wala ni nagpasabot nga literal nimo yung asam ni mga banakon. Ha? Gunit-gunit ka, bisag patay na pation pa ka na. Nas balita, no? At pwede man ni siya nga ang mga kanang mga i-accuse ka bitaw, butang-butangan ka, dauton ka, problema, discouragement, nga murag mga poison sa imong paglaom o pangandoy. Ningon si Lord, tumban nimo. Di kay pagabot sa problema, lalo, yun kayo ko, dito na ako ni makaya, tabang Elias. Si Elias, gitawag. Ningon na siya, tumban ni mo ni. Katong bagong balita ron, no? Ayaw po magpasagad, ayaw share, too post. Kay daghan kayo rong nisakay sa isyo para makakwarta sila. Moingon dayon, nihatag og statement si Donald Trump, gikondem ang pagdakop ni. Wala pa'y tingog si Trump, i-search. Ato Google, comment ni Trump sa pagdakop ni Duterte, walay mo gawas. Ito pa in English ditong kaklarong Pinoy mag-English. Kaya na kami mag-English may amor ng kauno, naon sa day mo. Ayaw pasagad og share. Kalma lang ka diha. Kay bisag jersey ra na imong i-share nga nay apelyido, awayon ka naon sa day ka. Di na ako mag-share ato eh. Verse 4:10, ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako og panaliptan ko kadtong miila sa akong ngalan. Luwason ko kadtong nagila sa ngalan. Unsay una? Luwason ko kadtong nahigugma. Naiawit nga nayo, Pilipinas, higugma ang Diyos. Awa na. Lahi naman ang gihigugma. Ang Diyos mo'y tinuod nagigugma nato. That is why nag-andam siya mga nindot sa tong kinabuhi. Nituo man ka sa piki nga gugma, mao nang mag-antos ka. Verse 15, sa dihang sangpiton ako nila,
Tubagon ko sila, mag-uban ako kanila, sa diyang sila anaas kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Verse 16, gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayod sila. Balik sa verse 1. Kining mga benefits, kining gisulti ni Lord, mga promise ni Lord, nagagikan sa verse 1. Kon sila mudangop kanako og mosalig kanako, magpabilin nga nagpailalom. Lisod naman kaayong magpailalom, God. Morning problema kayo. So, balik tas pangutana, ay balik tas atong pagtuon, mahitabo ang dili angayng mahitabo. 1 Kings chapter 10. 1 Kings chapter 10. 1 Kings chapter 10, verses 14 to 17. 17 lang takutob. Kaya ito lang bahin-bahin nun atong time. 1 Kings chapter 10, verses 14 to 17. Ingon diha. Matagtuig, naminaw pa bata mga igsoon? Si Hari Solomon, mudawat og mga 23,000 ka kilong bulawan. Dire po sa tuwa lahi man ning gidawat nato 23,000 ka kilong shabu. Shipment ba? Mga shipment. Mga naday na sila nabay ni abot ron nga mga diamond. No? Nya mga Kristohanon po, kay o kung say uso mo sabay dayon, labay-labay dayon asin, mga sabog-sabog og asin. Ngano? Kay balo dayon mo, pwede man ta maghimo. Example na ako nag-ingon nga bakak or unsa nang ilang ako kay balo. For instance lang, no? Kintahay ba? Sabuton nako ang tag-iya sa hotel. Sabuton po nako ang mga flowers, unsa tawag ana? Tabang mo. Supplier, kining wedding coordinator tabang. Sabuton pod nako ang daghan kong sabuton. Sabuton nako ang pamilyas laki, sabuton nako akong pamilya. Kay maghimo tag content mo gasto taanig 400,000. Pero in-spread sa atong video mo ani man taanig milyon ato ning bahinon. Pwede, di ba? Unang kalma rata. Pare ato rang nagdaladalag mga armas niyon pati mga NPA nga vlogger na. Mga vlogger gud to sila. Nagpasan-pasan lang mga armas nga dili tinuod. Nya kita kadalira kay tang musir grabe kay tuwa na ta dito gatambay tanan. Padadaan ra gani kag video nga si Duterte ni naog nas na iya International Airport diha. Moingon na dito, "Oy, thank you God, nauli nas digong." Dali kitang ilaron. Di pagkalma siya kuno be. Kalma siya kuno ta. So 23,000 ka kilong bulawan matagtuig ang madawat ni Solomon. Verse 15, walay labot ni atong mga buhis gikan sa mga negosyante o sa tanang hari sa Arabia o sa mga gobernador nga nasod. Wala pa'y labot to. Verse 16, si Hari Solomon naghimog 200 kadagkong taming gikan sa pinikpik nga bulawan. Mga 7 ka kilo nga bulawan ang gigamit sa matag taming. Grabe, no? Unya, verse 17, og naghimo siya 300 kagagmayng mga taming nga pinikpik nga bulawan. Mga 2 ka kilo nga bulawan ang gigamit sa matag taming. Og gibutang kini sa hari dito sa balay sa lasang sa Libanon. Napaminaw mo? Tungod kay wala nagyoy kahipusan sa bulawan, gihimo na lang mga taming. Kining mga taminga dadon sa presidential security. Inig panahon nga si Solomon, gikan
gikan sa iyang palasyo og muadto siya sa templo aron maghalad sa Ginoo. Ubanan siya sa mga security niya, maoy magdala aning maong mga taming. Gihimo na lamang mga taming ang ubang bulawan kay wa nay kabutangan. Imagine unsa ni kadato. Naangkon niya ni sa panahon nga si Solomon. Nadawat niya ang kaalam og nagmasinugtanon siya sa Dios. Sa tunga-tunga sa iyahang pangidaron, butang nato, nag-edad na siya 50 pataas, dito nagsugod og kapukan. Simba na siyang mga Diyos-Diyos, giing nang ayaw balik sa Egypt, ni palit hinuog 600 ka mga mahalon nga kabayo dito sa Egypt, nag-purchase sa dito, giminyuan pag yun ang anak sa hari sa Egypt for political alliance. Daghan kay problema. So, kung imo nang padayunon og basa, grabe gyud kayo ang kadato ni Solomon. Grabe kayo ang economy sa time ni Solomon. Tanang mga hari magpailalom, tanan nga mga hari mobuhis, tanan nga mga hari moingon nga, oy Solomon, may nalang og maabog-abugan may gamay sa imong pagkabanggiitan, pagkainilag, pagkamaalamon. Tagai mig gamay nga mga kaalam diha. Aron malig-on po ning among gingarian, di pangasawan ning akong anak. So minyuan niya ang mga anak hari sa Moabihanon, Amonihanon, Jebusihanon, mga tananghanon. And niabot og 300 kabuok ang iyang kabit og 700 kabuok ang iyang asawa. Wa ba ko nakabaylo? 700. Pero I tell you, usara ang iyang gigugma. Mo nang iyang gisulatan sa Song of Songs. Doon na siya 3,500 kaawit. O usa sa 3,500 kining Song of Songs. Gipasabot, the best sa tanang best nga awit nga gisulat ni Solomon. Because this is the only song nga gisulat niya sa babayeng tinuod niyang gihigugma. Ang mag-uuma nga babaye. So yung gisulatan. And grabe kayo kasikat si Solomon. Ingon ang Ecclesiastes. Kinsay magtuo. Paminaw mo, unsa ang Ecclesiastes? Kinsay magtuo. Nga ang imong giagua, gipaningkamutan karon, ang imo di aing manununod, ana, walay alamag. Grabe na itong paningkamot. Unya ang inikapamahawa na ito, nga matay na ta, ang nagsunod, mga di kamao. Problema kaya na. So padayon ta. Di na nako nahom noon basta kay gisgutan diag unsa gyud kadaghan yang bulawan. Adto tas Chronicles. Namatay si Solomon, 2 Chronicles chapter 12. Namatay na si Solomon ug ang iyang anak si Rehoboam ang napuli. 2 Chronicles chapter 12 verse 1. 2 Chronicles chapter 12 verse 1, sa dihang nakasukad na si Rehoboam, anak ni Solomon, patay na Solomon, sa iyang pagkahari, wala niya tumana ang balaod sa Ginoo. To ana, ang tanan nga natigom ni Solomon naas iyang anak. Pero sa diha nga naligo na ang iyang anak, wa na misunod yas Ginoo. Kabantay ka, katong bag-o pa ka magatinog Bible study, tuntuon pag gitara, minag mga lawiton sa Ginoo, lami kayo na. Pero sa dihang nakasukad na, di na mosunod. Ingon diha, mauusab kini ang gibuhat sa tibok Israel. Siyempre, pangulo man siya. Kay pangulo man siya, mao niya may tabo. And that is why, ningon dito sa Proverbs 29 verse 2 ba to? Ningon kung matarong ang mangulo, malipay ang katawhan. Apan kung dautan ng mangulo, mag-antos ang katawhan. Napa mo? So, kay si Rehoboam, anak ni Solomon, mibiya man sa Diyos. Ang katawhan po, mibiya sa Diyos, verse 2. Tungod sa ilang pagsalikway sa Ginoo,
sa ikalima nga tuig sa paghari ni Rehoboam, si Sisak nga hari sa Ehipto misulong sa Jerusalem, dala ang 12,000 ka karwahe, 60,000 ka sundalong nagkabayo, o kasundaluhan nga dili maihap. Adinhi na nagsugod, mahitabo ang dili unta angayng mahitabo. Muna atong topic. Ngano? Tugutan sa Dios. So tugutan sa Ginoong mahitabo ni sa atong pamilya, pagpamukaw, basig na kay desisyon sa nang labay nga imo nang gipadaplin ang Dios. Dili unta ni angayng mahitabo. But unsay giingon sa verse 1, sadyang naligo na siya, mibiya siya sa Dios. Wa na siya nagsunod sa balaod sa Dios. So mao ni ang nahitabo, gisulong karon siya ni Sisak, dala ang 12,000 ka karwahe og 60,000 ka nagkabayo og dili maihap. Bare-footed soldiers. Nagmarcha. 60,000 ka nagkabayo. 12,000 ang nagsakay karwahe og dili maihap ang nagmarcha. Unya asa naman ang giingon? Sa Salmo 91, mapukan ang 1,000 sa imong kiliran, napulo 1,000 libot kanimo. Wala na. Kay dili lagi na pwede nimong i-claim ang saad ni Lord kung nigawas ka sa iyang gusto. Di ba ningon si Lord panalipdan, walay pagsulong, walay kadaot. Nganong may tabo man eh? Kay wala na diha sa Diyos. Bangutan ako. Tungod sa atong kabisig panarbaho, napabatay time, iampo, ibasag Bible, or magbasa tag Bible, gikapoy na, wa na'y gana. That is why mahitabo ni sa atong family. Di pagyapon ta mahigmata, murebilde patagsamot sa Ginoo. So wayig lang ta itong mga panahon. Nga kanang lami kayo, excited ka, uy na ay midweek karon, uy na ay kuan karon. Karon, kapoy na ay midweek na po. Ay, prayer meeting, de iron, oh, kapuya kayo. Ingana ang gibati. Mahitabo ang dili angay unta nga mahitabo. Verse 4, nailog ni Sisak ang hari sa Egypt. Nailog ni Sisak ang kinutaan nga mga syudad sa Juda og miabot siya sa Jerusalem. Verse 5. Unya si propeta Simayas, miadto kang Rehoboam og sa mga pangulo sa Juda nga nagtigom sa Jerusalem aron paglikay kang Sisak. O gisultian niya sila sa giingon sa Ginoo, tungod sa inyong pagsalikway kanako, gitugyan ko kamo kang Sisak. Mao ni, munang ugnay manghitabo mga igsuon, unang-una, magpaubos gyudayon ta. Ayog ingnang tingalig, nakasala ba ko? Nakasala man tingali me, or nakasala gyud ta? Angkon gyud ta na? Bisan ako, inigtulog na sa tanan, mag-ukab ko sa kong Bible nga makigsulti, gyud ko sa Ginoo, Lord, grabe gyud kaayo. Tabangi gyud ko. Tabangi gyud ko, Lord. Lisod kaayo. Makasala ka sa una, makasala ka sa gibati. Nga usahay, mag-lost control na ka. Lami gyud kaayong imong pugnan, imong kaugalingon, self-control, Holy Spirit, tabangi ko. Pero usahay, ma-post ganin mo muing anak yung ma-post ganin mo. Problema kina. Sunod. Ilang mang gisalikway ang Ginoo. Asa na ta? Verse 6. Unya, giangkon sa hari og sa kadagkuan sa Israel ang ilang sala og miingon sila, matarong gayod ang Ginoo. Kadungog ba mong tawo nga maigo og latos malipay? O kamong mga anak, nabakos mo sa inyong ginikanan, maingon ka pa, salamat kayo pa, sakto dyan mong ibuhat, mo kong gilatos. Mangluod pa na, promise! Gulgool pa yun, hindi ko makaon. Hindi ko makigdungan papagkaon. Pero gidawat nila, nga pildi ta, kay gisulong ta,
Og nahitabo ni dili tungod kay ang Dios wa ni tuman siyang saad, kun dili kita maoy ni gawas sa saad sa Dios, di ba? Amen. Wa kan ninduta. Suningon sila, God, ayaw pog syagit diha aring adlaw. One time matong God is justice. Sikat mga God is justice. Dili na mao. Ningon diha, whereupon the princes of Israel and the king humbled themselves. Paubos gid sila. And they said, the Lord is righteous. Matarong gyud ang Ginoo. Kabalo mo? Unsay pagkamatarong sa Dios? Giunsa na tong pagkabalo nga matarong ang Dios? Nakabalot ang matarong ang Dios kaysa panahon nga mosupak ta latigohon gyud tas Ginoo. Dautan na nga ginikanan kung konsentidor na kay gahimo ng anak nga rebelde. Kamo diri mga batanon, ayaw gyud mo butang-butang sa inyong matres og bata. Kung wa mo'y plano in the future unsaon na nga bata. Mga dalaga, ay mo pasagad hayang-hayang. Yung kabalo mo, sa mga nahitabo na ayaw kaguol. In fact, mangusog ka kay ikaw maoy pasidaan. Ayaw kaguol. Among mga ginikanan, pangusog mo. Mga anak, maog yun na among giagyan. Ayaw yun mo sulay, masisira ang buhay ninyo. Verse 7. Dihang nakita sa Ginoo, sa dihang. Nakita sa Ginoo, nga nagpaubos sila. Miingon, giingnan niya si Mayas, nagpaubos sila, busa, dili ko sila laglagon. Mao nang giingong, nausob ang una-una sa Ginoo. In fact, wala siya nausob. Sa iyahang pagkasiya, kay foreknowledge man siya, gibutang na nga kung mosunod ka mo ni mahitabo, o dili mosunod mo ni mahitabo. Luwason ko sila, o dili ko ipahamtang kanila ang akong kasuko pinaagi kang sisak. Panalipdan sila. So, unsay paagi ni Lord? Totally restored? Nga parang wala rin itabo? Panalipdan sila ni Lord, nga dili sila mamatay. Pero ang tibuok nasod, mag-alagad sa nasod. Ang tibuok nasod sa Israel, mag-alagad sa nasod sa Ehipto. Imbis nga pamatyon sila, himuon na lang silang ulipon. Ingon ang verse 8, apan mag-alagad sila kang sisak ang hari sa Egypt, aron makaila sila unsay kalainan pag-alagad kanako og pag-alagad sa mga hari sa kanasuran. Mao ni. I-allow ni Lord. Gingnan sila simba sa Dios, magsimbag Dios. Pahulay ka mo, di mo pahulay. Hatagi kagawasan, di mo hatag og kagawasan. Di mo mabuhat. Lakaw mo sa Babylonia for 70 years. Sa panahon na to, ni Sidikayas. Dito, magsimba mo sa Diyos. Aron makita nyo unsay kalainan sa pag-alagad sa mini nga Diyos o sa tinuod nga Diyos. Dito, mahimo mong ulipon. Aron makasabot mo unsay gibati sa mga ulipon nga dili hatagag kagawasan. Giingnan ta mong papahulaya ang yuta, dili mo magpahulay. So, lakaw mo dito kay aron magpahulay ang yuta. Si Lord mo'y naghimo. Si Lord mo'y nagbuhat. So, ingon ang verse 9, busa gisulong gayud ni Sisak ang Jerusalem. Gikuha niya ang mga mahalong butang sa templo sa Ginoo og sa palasyo sa hari og ang tanan nga iyang nakaplagan dito. Gikuha usab ni Sisak ang mga taming nga mga bulawan nga hinimo ni Solomon. See? Bisan pag-unsa kadagan imong tinigom, pag i-allow na ni Lord, hurot God, walay mabilin na. Tigom kagdagan kayo. Puno na ng tanan ninyong haligig alkansiya. Pero pag i-release na ni Lord, luagan na ni Lord ang proteksyon, kay di na si Lord itong priority, sudlon ta, kulang pa ng tinigom na to. Munang importante kayo, magbasa ka, makasabot kag ayo. Muna nangita kag asay command, asa ang promise. Asa ang message, unsay akong application ani. Imo tong pangitaon. Di kay magsigira kag Lord, nag-ingon ka sa imong promise, ikaw ang dalan.
Makakabalo ko say context, unsay gihisgutan gyud diha. Dili nimo gamiton, dili nimo ma-apply. Kana nga substance, nagluto ka, nagtinuwa ka, unya dai tagay kog sundrox dai kay tab-ang maring akong tinuwa, sundrox. Dili pwede, dapat nakasabot ka og ayo nganong imo na siyang gamiton. Lord, nagingon ka, all these things shall be added. Ingon ang Ginoo. Unsay una na kong gisulti anak. Basta ingon ka, all these things shall be added. Ingon ka tanan ni dugang ra. Ingon sa katubang previous ba, katong before na ako'y gisulti na. Ako kay balo ato basta kay ingon ka, tanan idugang, tanawar ko na. Na? Nga lami ra kada seek ye first the kingdom of God. Nya magblend pag yun. Na igaawit and his righteousness. Na ang soprano, hallelujah. Wa kasabot. Wa kasabot. So tanan nawala for the sake sa ato nga time. Wa gyud nabilin. Bisan ang mga hinimo ni Solomon, hurot, ingon ang verse 10, giilisan na lang. Giilisan kini sa hari nga si Rehoboam og mga bronseng taming og gipiyal niya kini sa mga gwardya sa pultahan sa palasyo. Og inig-adto niya sa templo sa Ginoo. Ang mga gwardya mukuyog kaniya, dala ang mga taming og ila usab kining dalon balik sa lawak diin kini ibutang. Sa dihang nagpaubos si Rehoboam at ubangan sa Ginoo, wala gipadayon pagpahamtang sa Ginoo. Ang iyang kapungot, og wala siya laglaga sa hingpit, nagpabiling mauswagon ang Juda. Tanaw nako, tanan. Kinahanglan pa bang may tabo nga ang gold mawala? Ingani kanindot ang imong future pero di ka dire sa umaabot, di ka sa ubos sa umaabot. Because di ta magadesisyon, pinasubay sa atong kaalam nga nakuha gikan sa Ginoo, kay magdesisyon rata, pinasubay sa atong gibate. Remember nga ang wisdom ni Lord firm, dili mabalhin, dili mausob, dili maanod. Pero ang atong pagbati usab-usab. Kiligon no kaya kong wife, makakita siya na ako sa una, karon. Usab-usab ni atong bation. So, we will be guided by the wisdom we receive from the Lord. Not from our emotion. E kini nga itong emotion, dali kayong ganahan. Ganahan ko ani. Ay, nabali da ito. Nabali ba? Ay, kaguol. Kiligon ko makakita. Samot karon bula. Uy, naon sa. Bawi. Nga naman na. Bawi ba? Yes, di ba? Naguban gyapon si Lord niya, gipanalipdan gyapon siya ni Lord, sadang nagpaubos siya, ang pangutana, hain namang mga bulawan. Naapa? Wala na. Usa sa ito, Igson, dili na nako i-mention. Nalipay ko kay ni Asia, bisita na to. Struggle kayo ang iyahang igsoon. I do not mention the name, ha? Kaya nga naman, ga-eskwela siya niya, kaya ang iyang anak, maskwela man po. Struggle kayo siya. So, undang na lang siya eskwela, kaya ang iyang anak, maskwela naman po. Sayo pa kaayo yun to. Pero ako nakita mo, dali ra kayong panahon, no? Wala mo ito gahapon, no? Eskwela na di ay. Dali arang tuig ng labay. So, pwede unta nga naaratong gold. Ni aranin, ing-aning ang kaugmaon nga giandam, pero di ka diri. Standard na substandard. Why? Grabe ang saad ni Lord nga atong gisayangan. Because mugawas lagi gyud ta sa kabubuton ni Lord. Kamong ginikanan ayaw ihurot inyong blame sa inyong anak. Kay maybe
gialaw po na, dili lang kay siya mo'y naglapas, kita po di ay, naapot tay pagtalikod o pagbiya sa Diyos. Kamong mga anak, ayog i-blame sa inyong ginikanan na mga problema. Kay nahitabo na sa inyong ginikanan, dili lang kay sila mo'y nagpalayo sa Diyos, basig na po may gibuhat. So, ningon si Lord sa Job 36:15, gamiton niya ang mga kalisdanan ug tudluan niya ang tao pinaagis mga pag-antos. So kining nahitabo nato karon, nagtudlo ni, nagpahinumdum ni. Unsa ta unsay atong gipanghimo. Munayaw kagool. Ingna si Lord, Lord, matarong ka, sakto imong desisyon. Sakto ning nahitabo namo. Usaban na ng atong kinaiya nga ugnay mahitabo, ngano man Lord, ayaw. Ina sa Lord, sakto ka Lord. Sakto gyud kaayo ka. Ang James 4:17 ingon siya, submit yourself to the Lord and resist the devil. Kanang word nga submit, it means love the Lord, trust the Lord, obey the Lord, and remain in the Lord. Usbo na ako, igugma ang Diyos, pagsaligi ang Diyos, pagpasakop sa Diyos, o pabilin sa Diyos. Maunay submit. O maunay giingon sa Psalms 91 verse 1. And in John 15, 1-8, tingon si Lord, pabilin mo nako. Ako na paraphrase. Pabilin mo nako, kay kung wala ko, wala mo'y mahimo. Ikaw ginikanan, ayaw kaayo og sige blame na imong anak. Ay, ikaw ka. Kay basin og ikaw gatudlo anak. Ayaw, ayaw kayo isigig blame. Kamo pong mga anak, ayaw mong sigig blame. Kaning akong amahan, kaning akong inahan, kaning akong lula, kaning akong lolo, kasimba naman tani, ang babaan kay basin po. Kapabadlong po ka. Di ba na sila mahunong mo? Magakanunay ra gina sila giyaw-yaw basta na atay dili mao nga gipanghimo. Magasinabot lagi ta dire. And that is why mahitabo gayod ang dili unta angayng mahitabo. Tungod kay the Lord is righteous. Justice siya, makiangayon siya og matarong siya. So iyang tugutan nga mahitabo ang kadaot, mahitabo ang kasakitan, kagulanan, problema sa pamilya, kay matarong siya. Angay rata nga modawat anak. Ay nagreklamo, wa pa lang unta na nga ni wa pa lang. Ay dawata. Dawato na to na. Ha? Be prayerful and be prepared. And also prepared for the worst. Nga na rata. Nahuna na to, o nga to ang emosyon, dapat ligon yun eh. Kung taas kayo ka, o huna-huna, grabe ka dire, pero weak po kag emosyon, problema po ka. Pero kung kusgan kayo imong pagbati, ligon kay ka, di ka basta-basta, pero wa po kay kaalam, delikado gihapon kaayo ka. So ingon si Lord, pabilin gyud mo nako. Kay kung wala mo, kung wala ko, wala gyud mo'y mahimo, ningon si Lord. So, pag gisulti dito sa Salmo 91:2 hangtod sa 16, naas verse 1 nag-ingon pabilin. Pabilin. Ayaw kag saga diha claim nga Lord mo ni mong saad nya wa ka diha sa Ginoo. Ayaw na lang. Kay sultian ka nako dili lagi ta mudaog sa kinabuhi. Kung ikaw ug ako mabulag ug mahilayo diha sa Ginoo. Sa atong pagtapos, ako mong dugangag pagpahinumdom. Sa katong pamilya Buyan, kadaghan naman di ay ning nahitabo. So,
kamong mga anak nga lovers kayo mga kuan, pag decision mo. Ayaw mo paabot nga lain na po'y madisgrasya. Katong na nagbuhi direk iro, panghukti inyong iro. Why? Bisag Kristohanon ka, di ra ba kamo angkon nga imuha ng iro? Pag nadisgrasya niya, namatay ang nadisgrasya. Nganong ingato ko ni chat ko sa Facebook? Because sige ming kaligis sa iro, purok 4 dinhis Lourdes, dito sa Lapas, purok 5, banandihas ubos, purok 4 gihapon na. Nanay bulkitan. Og dires tip-tip, sige may kaligis og iro. That is why kita akos protection ni Lord. Nga bisag ag iro, matunga gyud na siya, panalipdan gyud mis Ginoo kay kauban ako akong anak. Sige jud ko kaligis. Pati ning mga iro kana. Kay bisag kung sao na tong ingon na tong silingan nga hukta ng iro, di man gyud nila panghukta nilang mga iro. Nas gawas ka. Imagine kadali ko mga igsuon, gamay kini atong kalsada, diha mangyod ang iro. Bang. Namiyong na lang si Rachel. Kay kita man jud si Rachel. Praise God gihapon nga nalabngan ra pud nako ang iro. Padong mig kabawan kay kana bitong dita mabuhi og wala nang amo ang hilantan, iniguntol sa bula, huwasan na dito. Padong mis kabawan, kanang naay shop, diha nang kanang ilahang murag tuba ba nagkulor na nga iro nila. Tunga gyud na akong naligsan. Abi na akong nabalian to. Praise God, wala ra gyud ko natumba. Daghan na kayo. Muna sige kog ingon. Pagbuhi mong baka. Daghan na. Kay pagka nakadisgrasya ninyong iro, namatay, gastuin ninyo ang pagpalubong. Ari sa, Trinity kay, arong malmal pod. O niya, ang nabilin nga pamilya, hatagi og sari-sari store. Kaya arong na sila ipanginabuhi. Namatay man tong amahang nanarbaho, kay nadisgrasya sa imong iro. Giapilan ako verse dito, niingon, kung nasayod ka nga ang imong baka, Deuteronomy 21, kung nasayod ka nga ang imong baka, manungag, unyawa ka nagpakabana, ikaw og ang baka nga nakapatay, patyon. See? So nganong dili sila mogamit og iro? Because ang mga Hudyo, dili sila pwedeng magbuhi og iro. Karumal-dumal yan. Kadiri yan sa ilaha, labaw panas baboy. Di man kaog baboy ni mga Hudyo. So di sila pwede mabuhig iro. Baka ang giingon dito. Ningon pag yun dito, kung magbutang ka og buho sa amoa, bangag mo na sa amoa ng buho. Dito sa Mindanao, ang bangag, adik. Sa amoa, buho, kanang bangag na sa amoa. Dili, bangag. Kung naglungag ka, nagbuho ka, kung dili ni mo tabunan, pag naay nahulog, ikaw mo'y manubag. So be responsible ta. Diri sa church daghantag mga bata. No? Ingon ko ni Jervis, Dong, ayan nagpagdalag iro mo. Si Jervis ba to or kisa to akong giingnan? Kay ilang iro mo kuyog diri. Buutan na mo iro pastor, buutan lagi na pero natumba ng ikog ana sa bata, di na manumbag. Gusto man katag kalinaw, so be responsible. Gamitan kala mang wisdom ni Lord. Same sa atong nasod. Before ta magdakop, paghimo tagdagang prisuhan. So before mo mamuhi, paggama mo tangkal. Hello? Yung kabalo mo, lisod kayo. Ni panglakaw na to, no? Manglakaw ta. Ga problema, dapat mo uli na. Kay, unsa may iro. Unsa ang iro? Katong mamaak. Di ka malingaw, kay dapat yung ka mo uli. Magbakasyon ta, manghigda ta dito. Ato ta, mag-resort. Muuli sa ako kay ang mga iro. Asa mga iro? Katubang mamaak. Gabuhi ra ka kriminal. Nya someday kanang imong iro nga manghilabot dai siya, kanang imong hayop nga giatiman manghilabot dai siya,
pag nakabiktima, ikaw pa'y mangaway sa biktima. Nga naman pong ani-ani man ka. Dito rin takas layo, ayo. Ganun ni agi man ka diya. Mabutan ba din mo ng batang magkamang-kamang, mangyuna, kay mangita ng mga lata, sardinas, mangitag damang, mangitag gagamba, yan, dito di ay gihukot ni mo. And katapusang warning nako, diha sa Boulevard sa Dumaguete, katong nakaato, kabalo sila unsang Boulevard, daghan kayong mag-walking diha. Mga, basta, mag-jogging ang uban, lami man na kayo, daplig dagat. Gagkuan na taon sa siyang 5 years old nga bata, nga babaye, first baby nila. Galakaw siya. Nakatagbo pod sila o gadala pog iro. Gihiniktan, gigunitan. Pero ikaw mag-jogging, arikas liog sa iro, magunit? Ginay clearance, di ba? Ditso gyud nga gipaak ang bata og nabuthan og ugat ang bata sa liog. Patay na siya before naabot ang ambulance. Munang ingnon gyud mo nako, wala ni nagpasabot nga di ko ganag hayop kay nami iro ang pangalan si Haro. Ingnon lang gyud mo nako, dubliha gyud ng inyong pagka-responsable og dili ka ingana ka responsible kayong mamuhi ka pangandam og baka. Kay pag nakadisgrasya imong iro gastoe. Baligyan ng baka. Gastoe ang nadisgrasya na. Og dili lang kay kanara. Kabalo na ta, siging gadakop. Ato mga motor, way lisensya ta, walay rehistro. Confident kayo kang mopahuwa, mopagamit. Ay nalamag yung, bayri ta, magkiniay, tas barangay, ikaw may kapahulam. It means kabalo na kapag kinaunsa na, kanang imong gipahulam, nga walay lisensya, ikaw pa'y mo bayad na nagpa-hospital. Naragod. Munang dili hakog ng mga taong di pahuwam. Kasaligan lang na sila sa gipiyal sa Ginoo nila. Nagkasinabot tane. Gipiyal man na sa Ginoo nila. So kasaligan na sila. So mahitabo ang dili angay mahitabo. Tungod kay mugawas man ta sa proteksyon sa panalipod sa Dios. This time, butang sa una-una. Ingon si Lord, John 15, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Unsay unang word, pabilin kamo. Akong pulong, diha pod ninyo, magpabilin diha ninyo. Ngano man, kung wala ang Dios, wala tayo mahimo. Ang Dios, pag wala ta, magpabilin sang Dios. Pero kung ang tao wala Dios, luoy kayo ta. Hinaot natay nakatunan. Kung naigo ka sa wali, thank you Lord. Ingna si Lord, matarong ka Lord. Nya ampo, dihas imong gilingkuran, Lord. Hopefully, naigo po ng gawali, Lord. Sige, nagpasakit na ako kadawali, Lord. Ampo diha. Amen. Close our eyes, let's pray. Amahan na mo nga langit nun. Daghan kayo kami kasakitan, kaguliyang, alantoson. Kining tanan dili unta angayng mahitabo kanamo. Apan migula kami. Mitakas. Miikyas mis imong proteksyon. Gibiyaan namo ang imong mga balaod. Gibiyaan nimo ang imong namo ang imong mga pulong. Ingon kas imong mga pulong o Dios nga di minimo biyaan og kana tinuod. Apan kami maoy ni biya diha kanimo Ginoo. Magpasalamat kami sa tanang nang hitabo namo karon sa mga pamilya. Sa makausap pa gikalipay namo ang pagpangalaga diha kanimo. But gikapoy, gilaay, walay gana, gikapoy sa mga butang nga maoy gi-priority aning kalibutana. Priority, trabaho, wala na time diha nimo o Ginoo. So matarong ka, o nang nahitabo ni sa among mga pamilya. Bisag unsay mahitabo namo, dawaton namo. Bisan pag dili na gold, dili na ing anak kanindot nga kaugmaon. Ubos na sa standard sa imong plano. Sugot ra gihapon mi, tungod kay mibiya man minimo Ginoo. I pray, Father God, gikan karon.
Dunaon tay langit nun nga desisyon. Matarong nga panghuna-huna. Giniyahan sa kaalam ang among mga pagbuhat o among mga pagkinabuhi. Ikaw man hibalos kaugmaon ani nga simbahan, Lord, ani nga church. Kinabuhi sa mga kabataan, batan-on o kaming mga hamtong. Walay labaw namo. Dili namo isalig ang among kinabuhi. Bisan pastor, dili namo isalig sa pastor ang among kinabuhi, mapakyas. Dili namo isalig bisan unsa, bisan kinsa. Kanimo lamang kami magapailalo, magadangop. Lord, I pray ang imong mga pagpukaw o Dios dili lang sa usa ka adlaw may tabo, kundi sa tanang adlaw. Mahimo kaming higmata o Ginoo. Kapoy luyaw ay gana mo basa gyapon kami, maminaw nimo sa imong pulong. Muampo gyapon kami, maminaw sa mga pagtudlo, maminaw sa langit nung mga tugtog, sa langit nun nga mga musika. Tabangi, Lord, tabangi ni nga katawhan, tabangi ni nga ministry. Dili na makaya, dili na matimbang, dili na madaog ang mga panghitabo sa tanangging sakupan ani nga ministry, Lord. Need kaayo kami sa imong panabang. Dili na namo mabalik ang nanglabay. Ang umaabot nga ugma og ang karon maoy amo og Ginoong padayunon nga unta magasunod na gyud kami sa imong kabubuton, magpailalom na gyud kami, mosalig na gyud kami diha kanimo. Lord, sometimes i-blame ka namo, pero sa pagkatinuod, Lord, ang imong gipangsulti diri kanamo tinuod gayod, mahitabo gayod. Kami lang maoy nibiya maningilmin nimo sa imong gisaad. Pero Lord, kami di ay maoy wala diha na kanimo o Ginoo. Nagampo ko, Lord, nga ang matag mga kasing-kasing mahibalik diha nimo. Ang matag huna-huna mahibalik diha nimo o Ginoo. Tabangi ang imong katawhan. Tabangi ang imong mga anak o Diyos. Kaysa among kaugalingon lamang, dili gayud kami kasukol, dili gayud kami katindog, dili kami mahimo kung wala ka. O sa kanimo lang o Diyos among gisalig. Lord, sa amo karon nga panagbulag-bulag, ubanan mi nimo panalipdan sa kanunay pahinumduman sa imong mga pagtudlo. Ug salamat kayo sa imong mga pagbadlong. Salamat sa mga personal gyud nga mga kasinatian nga nahimong dugang nga mga pagtudlo diri namo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Manindog tang tanan.